Kausa pa uban sa lamdag sa atong intensyon karon sa Santos nga misa, diin kita nagaampo sa bukasyon, nindot nga mamalandong kita sa atong ebanghelyo karon diha sa gibuhat ug gitudlo ni Kristo, ang adlaw ipagpahulay, adlaw sa Ginoo. Apan kini usa ka nindot nga buluhaton nga gipalalom pa ni Kristo diha sa atong ebanghelyo. Unsa man gyud ang adlaw sa Ginoo? Ang adlaw ipagpahulay ra ba? Kana lang ang adlaw sa Ginoo? Nagaingon ang kadaghanan nga kitang mga Katoliko ang adlaw ipagpahulay mao ang Domingo, kay mao kini ang adlaw sa Ginoo. Kana lang ba ang adlaw sa Ginoo diha sa atong kinabuhi? Kumusta man ang Lunes hangtod sa Sabado, kinsang adlaw man na? Kung kita mga kaigsunan nagapalawom gayud sa atong bukasyon diha sa pamilya, atong malantaw nga matag adlaw iya sa Dios ug alang sa Dios. Dili lang ang Domingo, mao nga 24/7 iya sa Dios, kay siya man ang nagmugna nini, siya man ang nagpalahutay kanato, siya man ang tuburan sa maong mga adlaw. Busa kung kini adlaw sa Dios, nan ang atong paglantaw nini mao gayud ang makanunayong pagbuhat alang gayud sa Dios. Diha sa gihimo ni Jesus, tinuod nga makaingon kita nga sa ilang panahon itan-aw kini og usa ka trabaho, apan kining trabaho alang sa kaayuhan, labi na sa mga naa sa kasakitan, walay adlawng gipili para atong himuon ang para sa Dios diha kanila. Busa kini usa ka challenge kanato sa atong pamilya, kay labi na sa pamilya tudloan man tano unsa tong mga pag-schedule, pagbahin-bahin sa panahon. Pero kung ato nang bahinon ang panahon, nga daw mingon ni panahon kini nako, panahon kini sa akong negosyo, o why Dios niining maong mga panahonan ni, diha kita nasipyat. Kay ngano, unta, bisag dagko o gagmayng buluhaton, bisag adlaw o gabii, bisag tag-ulan o tag-init, kana siya adlaw gayod sa Dios o para gayod sa Dios. Kung kini atong palawman diha sa maong pamilya, ang pag-ilaunta sa matag sa mga anak, no? Nga dili lang pista sa atong patron, dili lang pista sa atong katilingban, no? Nga kini adlaw sa Dios, nan diha nato mapatubo ang bukasyon. Kay ang bukasyon natong tanan, kitang tanan, gineengon man bukasyon sa pagkabalaan, mao nga ang matag adlaw nga naa kanato nga atong puy-an nato sa pagkabalaan, pinaagi una sa tanan sa paghimo sa maong adlaw nga kaayuhan alang sa tanan. Mao nga diha sa maong lantaw mga igsoon, diha nato sugdan ang pag-amuma sa bukasyon. Ay pananglitan, bisag pangutan-on mo ni mga pare, mga madre, kung unsay nakapatandog ug nakapalambo sa ilang bukasyon. Dili gyud moingon nga tungod kay ang kinabuhi sa pare ug madre hayahay, kundili tungod nakakita nga diha sa pamilya nagtisok ang ginikanan, pinagi silang pagtudlo sa bukasyon nila nga nagahatag og panahon, nagahatag sa matag adlaw, sa sakripisyo para sa uban, ug naghatag sa matag adlaw nga daw adlaw gayud nga iya sa Ginoo. Nan, abi na karon, sugod ta sa atong Lunes. Lami kayo gisugdan nato og simba. Human sa misa.
No? Human sa misa, dili na panahon alang sa Ginoo, kay dili man Domingo. Karon unta mga igsoon, nindot ang atong pagsugod. Nga gisugda nato ni sa Santos nga misa, apan ang musunod nga mga panahon niini, mga takna niini karong adlaw, mahimo sa nga mga takna nga makanunayon kitang naghimo sa kaayo alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. Ug diha makita nato nga tinuod di ay nga matag adlaw iya gayud sa Ginoo ug kita alang gayud sa Ginoo. Ginoong Hesus, nining maong adlaw nga imong gihatag kanamo, himoa kami nga makaamgo kanunay nga ang among kinabuhi mahimo lamang makahuluganon kung kini among himuon alang sa imong kahimayaan ug among pagserbisyo sa uban hilabi na sa nanginahanglan. Amen. Palihog manindog.